pagkahilom sa babae samtang gidagit o giingong gidagit kasama diha sa may puan ning atong dakbayan sa Davao gikatingalahan. Atong sayron ang kitatibuk-ang detalye kasama pinagi sa report ni Radyoman Biana Banos. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Leo, nagpabiling katingalahan alang sa upat ka mga saksi nga hinabi sa DXDC Ramin Davao. Nganong wala makapangayos tabang ang biktima sa ingong gidagit. Pasado alauna ang takdas na hapunon, Agosto 24, 2026. Matod pas pag-inaris DXDC Ramin Davao kang alias Carla, nasaksihan niya ang tulak sa usa ka lalaki ang biktima nga matod pa ni Bali. Apan akong question ko niya, nganong wala pinimangayos sa tarang nga naaman untay mga nakasisi sa mga insidente. Ibutiyag nga ni Balibadra ang biktima sa mga komosyon. Apan wala sa siya kung wala sila nasabang tungod kalitra ang pangitabo. Busa wala na sa sila naka-aksyon. Ginoon pila kining gitawag pinagi sa Central 911 aron makapangayo sa tabang. Samtang pa rin nga alayon karon ng DXDC Ramin Davao ngadto na sa Davao City Police Office at masayran kung ang maong hitabo tinuod ba nga usa ka pangidap kung kwendagit kung kini usa lamang kapag vlog diha sa pampublikong lugar. Alas paminaw pamayag sa nga si alias Carla. Yana raman siya. Murag din punto niya. Pagkakita na ko sa yanan, natuklod na siya sa kanya. Pag nanay ni hablot sa iya dito, magbigunit ba nga din na siya kagawas. Mga taong pamayag ni alias Carla nakasaksi sa naating insidente. Kasama mo sa mag-servisyo publiko, Radyoman Bien, Nabadosa, Aramen.